Mismo, oh, na si Chip. Oh, si Chip na. Na yung Chip. Ako pang dalaw ng t-shirt peri. Tsaba kay size ba? Medium tingali, no? Maayong buntag, kumusta? O karon nakaabot na kita diring dapitas Barangay Kauyunan, lungsod nis Upol, no? Lalawigas, Misamis Oriental. O do lagi kay medyo walay laing dalan ani, no? Wad no? Walay laing dalan ani, no? Kagyan di oro ra gid ba? Oh, kagay tumpagon ra gyud, no? Tumpagon, no? Kaang tumpagon tod mao ni siya ang katapusang barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ug ato lang pong klarohon nga kini atong ginahimo dili ni vlog. Maula may tumong ani nga kanang inyuhang mga anak ka nga makakita sa itong mga videos maabot ang panahon nga maghimo na sa og krusada kay na-inspire sa itong nga ginahimo. Kana nga mga higayon, way kabutangan sa kalipay, agatong bation niya ng tungura. O karon no, na atong kauban si Kagawa Jonel, no? Jonel Aslag. So salamat gid kayo. Busat na nakaabot diri sa ilang barangay tungod no ni Kagawad. No, nag-comment siya dito sa itong Facebook. Malipay kita nga naingani nga mga opisyal no nga concern sa ilahang katawhan sa ilang barangay no ilag yung gituman ang ilang tahas nga moalagad no mo nang pasalamat kita kang Kagawad ug na po di atong chief tanod. Wow, salamat po kayo kay no mao gini na guide po sa tunga makaabot dita diri sa specific nga lugar si Chief Tanod ang pangalan na Jerry Sanditan. Jerry Sanditan. Oh, salamat kay Chief ug akong kauban no si Alboy ang atong gyapong Good Samaritan. O lagi nata diri sa pinakaunang lugar no. O I mean natong tagaan. Na dinhi si ana amta. Dali sulod sir. Okay sige, sulod ta. Kung sulod na lang ako ng sapatos, sige ra ha. Okay na sir. Sige. Ma'am, mayong buntag ha. Sulod ko gamay mama. Lagi. So nakaabot gid mi diri sa inyong barangay tungod kay nakasayra na mo nga mas hangay mo hatagan og inspirasyon. Nang usip ti pangalan nimo, ma'am? Liling Bail. Bail. Liling Bail. Pila edad nimo, ma'am? 35. 35 anyos. Minyo ka? Minyo na. Minyo. So, lagi marag na kay gibate? Na, Isa ni gibate nimo? kuan man ito, umor man isa nga gipilit sa pantog ba na di operahan man existing. Oo. Na dili man makuha kay gipilit man sa pantog. Murag ko nila kimo na madlok man may kimo sir. Madlo ka kimo. Madlok. Bali unsa nang tungod cancer na, no? Dili man matawag ko og cancer Lahi kay na siyang sakit. lahi ko. Murag man kabutag mayuma. Mayuma. So, unsa nakakadugay nga naa nga balatian? Unom na katuig ni gikan sa ako akaran. Unom. Pero sukad ato, nag-adto kag ospital. Ato kag ospital mo rin nagisugod din sila opera ka di naman ko makabawas sa akong hugaw. Ipuslutan akong kilid kay para di ara moagi akong hugaw sir. Pero prior na siya, ma'am, nga imo nang nakuan nga sakit. Ako unsay trabaho nimo to? Kuan ra mga sara kog bugat. Mga sa ka? Tabang sa akong banag sa mag-uma. Gauma ka. So posible nga tungod ato nga trabaho mo nang nakuha imo nang balatian. Oh. So karon no nga ang ginhaka ni nga kahimtang imo na lang bana karon. Akong bana na lang sir. Naguma. Pila ka buk anak ninyo? Unom. Unom ka buk. So kumbat ra? Ha? Tara. Wala tayo mahimo kumbati lang gid no, no choice. Kuan na 9 anyos na akong kamanghuran. May news na imong kamanghuran kamagwangan. Kuan na 19 na. Bata pa ka nagminyo. Kung bata pa. Bata pa pila City. 17 anyos ang minyo na ka. Pero katay mo kamagwangan nagtrabaho na? Nagminyo naman siya sir. Minyo na. So ang naipay nang eskwela ni mong anak karon? Naa. Napa. Pero usay kuan, iyahang kanang ga-eskwela pa karon pilay Ang sa grado na? grade 11. Grade 11. Angtod sa Grade 11 hantod sa grade 4 ang grado niya. grade 4. Nakoy kuan sir, nakoy grade 9. Grade 9. Nakoy grade 7. Grade 7. Nakoy grade 4. Grade 4. So, dabi ang balon. Problema. Ay, okay naman sir, kaya tayo mag-antos mo sila sa kalisod. Nakasabot sab sila. Kasabot sad sila sa among kuan. Nalagyan sa Buyan. una. Usay wala na, usay na apod 50 ilang pliti. Iyang kuan. Pagit manis tong pagon raman sa mo eskwela grade 11. Ang uban dire raman. Lagi ba? Okay ra muli ra sila krisis. Saan man gud nga dili man ta kuan, dili man ta contractors di PWH ba? Okay Wa? ra. Ay, mayam ta silang contractors di PWH bulahan mo to. Daan yan ang lungsoran, resort kita. Na po ko maintenance pod sirang bana pod na ako mangita ra maintenance sa akong palitonon ngani mga katitir. Ano ba? Ako'y colostomy bag. So muna nga check fan kit. Kung bakit gid permite. Gawas sa pag-umanay lahing sideline pa yung bana.
mura gani siya magbaligya ra sa aking usahay. Mga salagon ra. Di ba? Pero karon man nung nakani nga sitwasyon, ang sabi kuan ga, ang sabi ginaampo mo sa Ginoo pero Kaya na kung ayampo lang na ako nga di mo mula utay pa ko gusto ko pa mo tanaw sa akong anak. Apo na kay apo. Wala pa. Walang tanay nga tagaan pagkagkusog sa Ginoo. Kaya lang dawat na to nga paborita, pero at least nga tagaan taghigayonan nga taas taas atong pagpakabuhi sa kalibutan. Diba? Sige. Ma'am, usap po di sa rason nga nakabot mi na si Kagawad, nga Kagawad Junil. Siya mo'y nagkuhan si mo nga. Pasalamat po mi nga nakakuan siya kuan. Ikaw ang Ayaw iyahang. makapaabot ba. Sige, among kuha ng bugas. Atong bugas. Okay. Atong kuha to. Mismo, nasa chip. Si chip na. Chip ako pong gano'n ng t-shirt diri. Sa bakay size ba? Medium tingali, no? Medium. Tara na, isin ka atong sulugoon sa mga gulsamaritan. Medium. Nagdala na chip ang Tara gas na. ng yagikan sa good Samaritan. Sige, chip. Kanalay ito ng paliho, chip. Isin ka atong sulugoon sa mga Sa katawan. mga butan ng mga tao, mga good Samaritan. Okay, lagi ako ginahasan ko na ibang na. Mga kabos na katawan, Zen kahaton labi na t-shirt. katong Nasa likod yan, sulat dia nga makahatag po daw ng inspirasyon. Pwede nyo na nung masulat, iba bikil. Bikil siya. Tara na, O, sapa. Sapa. isin ka atong sulugoon sa mga gulsamaritan. Sa mga tao nga sa malugar. Tara na, isin ka atong sulugoon sa mga katawhan. Sige, mo na lang ikasulti ma'am sa tumagod Samaritan, no? Ilang kagawad, kagawad, ilang chief, o sa kauban, no? O sa tanan magod Samaritan. O salamat kayo nga naka dawat may aning gamay nga hinabang. Man ako na kayong tabang sa amo Ako na kayong tabang pila na ni kaadlaw nga among kaon. Salamat sa Kagawad Junel kay nakapaabot siya sa iyang kuan sa inyo apod. Ma-comment. Okay. Sige, salamat ma'am. O salamat po kay kininyo mga good Samaritan, no? Nga galantaw sa tuang krusada. Atong kauban, no? Si Kagawad Junel, Chief Tanod sa Barangay Kauyunan, no? Si Jerry Sandita. Jerry, no? Sir Jerry. O si Alboy, no? Si Mr. Reven. O kinilamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.